paano balaka na mo kuan ni kuan kay taw-taw do kato pa kuning Bay City ko doon ta maablihan. City na kay 9 nag-operahan Ano ibi? Ay, liyo ka. Ako si Rolando Sangil, nagpuyo sa Pugon. Okay. Unsa may nahitabo anang imuhang kamot? Sa pagpamanday na ko ni na aksidente ba na Oo. natabas mao ni ron nya na katong higayon na to tong Pizza Nuevi nahitabo ni siya na among gidala sa nasyonal ang ilang pagtit ani na adto ko nga alauna pasado gi-entertain nila ni natahi nila ni pagkabuntag na sa alas 5 ang ilaha dili sa authorized tay nga magkuanan sa ilalom di ay kay Dr. Castel di ay siya naka-combine ni mga 5 ka adlaw pag human na to di pa repair ni dito kay Castel di pa tanaw kung okeyhan ba ni Castel. Okay. Ang kuan ni Castel ang recommend na po niya ibalik sa nasyonal magpa-admit kanang 20 city ablihan Oo. di ibalik mig 22 dito pag abot sa 22 silang gitanaw ingon man sila okay balik mo pag adto na mo dito pagbalik mo na ng 20 city dili min ma-admit kay walay referral ni Dr. Castel. Okay. Pero nato note nga gibutang ni Castel dito, nay nakaatas dito pero giwala nila Giwala ni dito sa ospital nganong sa OPD. nganong giwala man. Mo nang nawala dito mo to ilang gipangita kay dili mi ma-admit kung wala tong So wala ka ni balik ang doc para sa referral. di kay sa katong higayon nato ningon lang ilang giokihan mo kato na pong karon na pod nga maka ma-admit mi. Pagbalik na po na mo ron natong gahapon kay ma-admit mi kay para ugma karon unta maoperahan. Di pangitaan naman po mig referral ni sa doktor. Ingko ma'am, dili na mo kay giukihan na ninyo na nga makasulod mi dire. Pa-admit mi. Ang istorya na gahapon dili daw may ma-admit kay way bakante. Gitawagan sa nasyonal. Oh. Sir, sa 20 City, ato man dito no, 22 pagpalab check up sa OPD. Atong mga papel, gikan tong naingon kay Castel. Tingnan ako dito sa pagpalab check up. Ipa-admit yan ito sa diri doc na opera ni Juan gikan sa Guante kay Doc Castel. Ana siya, o sige, okay. Dire lang na yung papel niya, ito mo dala dito sa admitting. Balik mo sa 20 City, okay na na Ngayon, pagbalik naman 20 City, kay admit na siya, schedule ni Juan, di, pagkabot na ko sa admitting, Juan ito yung form sa, ay, papel sa OPD. Pag ingon dito, wala, kung sa mani, wala man ni Docan, Castel, kailangan man to. Kanya, Ito mo kasi. wala. Wala kay giokihan man nila. Wala, tawagan nila. Tinuod lang yun. Kaya natawag nila ay, hindi kayo pwede rin si Castel Macanto kay Juan. Wala siya. Wala lang, i-schedule na nato ni Kusab. Balik na lang mo, Juan, Lunes, karon Lunes unta. O, admit mo, Domingo. Magpaswag mo, Juan, yung mga Juan. Sige pa may tanan naman nagilihok pa Tanan Juan, gilihok na mo. O, di pag-abot na mo gahapon ito, sa Juan, nasa ipakita sa mo, kursa. Ingon ni Juan dito sa Juan OPD nga okay na nek kanila mong ipakita unya karon na sa sila ipakita pangita sa mga unya ingnan pa mi dito nga isa pag inyong kate di ka mo ma-gitar kay daghan pa man nagkuan dia ingko sa nas naka-schedule man meron dili man may kuan di schedule mo taro nya wala sila naghatag kung sa among buhaton paabot lang daw mi paabot lang abtan na kami gudto. Wala sila yun sa mayroong next nga buhaton. Next mo ba? Wala may kontak kay, kontakon ako si Juan, yung sekretary sa ni Juan, ay dili siya mo Juan. Wala may, unsang buhaton ba, angay, may dawaton sa... Paabot ko ni Gog. Bilin yung number, kung sa response ni Gog, kung sa itabang nila, iputapon dahil mo na mo. O, agay mo dool kay dito no sa. Okay mo, picture mo. Gob. Kuan ko ba si Rolando Sangil ko nga taga Pugon. Nagkuan ko sa imo, nanawagan ko sa imo nga matabangan mo sa akong kantang na pan akong kamot ba natabas, na-admit na ko ani karon di naman ko abliha operahan og balik unta ni, di naman po di na ko madawat sa nasyonal, di na ko na ma-admit, di na ko admitting dito.
Kaya pangitaan na ni katong sa kay Dr. Castel. Ang akong kabalakan niya akong kamot kay taon-taon na ni siya kaduhan na tani atin mo ablihan. Ma-infection na niya ba? Oh. Go ang akong kamot ba? Kasi ma-paralyze ma-infection ug maunsa di tako kay madamage.